kasaw na hangtod ron bata pa ko bisikin sa pay mahimong presidente sa atong nasod nga Pilipinas di jud na mahitabo nga walay mahitabo nga rally naa jud na rally taga tuig sukad pa sa una doon na gunay mga rallyista nga magpanon sa mga kadalanan aron ipaabot sa gobyerno ang ilaga mga yango mga kabombo tungod kay tingali dili sila kontento sa performance sa mga pamunuan sa naglingkod sa rinda sa pangagamhanan hinungdan nga ilang gipabuhagay diha sa kadalanan unya kining nagpasiugda usab sa rally sa kadalanan usahay kay maapil pa sila sa listahan or sa red tagging hasta ang kining pipila ka mga magsisibya ang grabe ka critics grabe ka kritiko kaayo sa gobyerno usahay kay dudahan pa ning uban nga mga walhon o leftist ang uban nga mga magsisibya nga sigig biras gobyerno tungod kay atong naso demokrasya man hinungdan nga matag usa ka nato dunay katungod nga mupadayag sa atong debate nga kahiubos sa gobyerno basta dili lang nato pasobraan o di lang nato muabot unta sa punto nga mosaka ta sa bukid kay muapil ta sa grupo sa mga NPA di lang untaan kining mga aktivista or activist nagpasabot lamang kini nga active sila sa mga panghitabo sa katilingban. Updated sila sa mga current events, mga kabombo. Og nagpakabana sa atong nasod. Hinungdan nga ilang sawayon aga mga opisyal sa kagamhanan, ilabi na ang atoang presidente sa nasod nga nakabuhat og mga pipila ka mga irregularidad, mga decision making sa presidente nga dili makahatag og katagbawan og kaayuhan sa kinabag-an nga hutong sa atong katilingban mga kabombo. Dili ko makabasol aning mga tao nga magpauwan, mga tao nga magpainit diha sa kadalanan aron isinggit og ipaabot sa gobyerno ang ilang mga yango tungod sa ilang kausa nga ilang gibarugana mga kabombo. Onya tingali ang uban ninyo muingon nga kini silang nagrally nabayran o bakaha na brainwash o bakaha gisulsulan mao nagsigig tagaw-taw sa kadalanan apan sultian ko kamo kung inyong tugkaron ang mga isyu sa nasod sa Pilipinas may rason rasad nga angay ralihan ang gobyerno bitaw may rason aspod nga angay ralihan ang gobyerno mga kabombo ang ilang personal nga interest ra ang giuna ang ilang personal interest, business interest ang giuna. Hilabi na ang pagbaburot og maayo sa ilang mga bulsa gamit ang kwarta sa kaban sa katauhan. Nga diin nataligaman na hinuon ang tiunay nga pagpanerbisyo ngadto sa katawhang Pilipino nga nagbutang nila sa pwesto mga kabombo. Kanamdom ko sa gisulti ni kanhi Presidente Noynoy Aquino, kayo ang boss ko. Kayo ang boss ko. Ang mga taxpayer mo ay boss, para sa pagkaunsa baliman, no? Nagpakaulipon tag mayo sa tuang nasod